Pakpakan ta ang Ginoo sa pagpasalamat sa iyang gihatag sa maayong panahon nga kini atong tinuig nga kalingawan o gihatag nga pagdalit sa kasaulugan sa atong kapistahan magmalampuson kaayo sa tanan. Mga bisita nako nga gikan sa Davao sa Consul Consul General Chao, Consul General Xiao, Consul Hong Ming, Consul Xiang Xing, Cagayan de Oro Filipino-Chinese Community, Chairman Sunny Choi, sa CDO Filipino-Chinese Community Past Chairman Greg Lau, Honorable Board Member Eduardo Sibido, salamat sa imong pagbisita. Mr. Arnel Prito, akong amigo, Mr. Contreras, ano ba to? O Mr. John Asuncion. Wala ba tanan ng akong Chief of Staff o ang atong City Administrator, Roy Raagas. Colonel Radam, salamat kayo sa makanunayong paghatag og seguridad sa tanang kalihukan programa sa Dakbayan nga ang tinguha lamang nga mahatagan og kahigayunan nga malipayon, masadya nga kasaulugan sa atong kapistahan nga walay mga daotang mga panghitabo. Kining maong Dragon Boat sa kapitan pa ko sa Barangay Carmen, wala ko magtuo nga moabot ni ini kadako nga ang atong mga igsuon dito sa Barangay Carmen nga gitagaag kahigayunan makigkontra na moabot na sa laing nasod aron lamang maghatag og dakong kalingawan didto sa ubang nasod og sa mga laing lugar sa atong kapupud-an sa Pilipinas. Imbitado na mo og salamat kayo nga naila ang Barangay Carmen labi na ang Dakbayan sa Cagayan de Oro nga kamo ang nagdala sa maong pag-ila sa atong Dakbayan. Hinaot magapadayon ka na. Salamat ko ni Mr. John Asuncion kay siya mismo ang nagdasig kanako niini sa panahon nga kapitan pa ko apan wala kong magatuo nga maunay sangputan nga daghang malingaw, daghang malipay ug labaw sa tanan. Sa unang higayon ang atong mga bisita gikan sa China mianhi gyud dinhi aron makig-uban makigduyog musaksi sa maong Dragon Boat bisan ikaduha kining international Cagayan Dragon Boat kay sa matag tuig kaduha kining kalingawan dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Labi na sa panahon sa kasaulugan sa Chinese Lunar New Year. Nga maoy gyoy gitagaan og dakong pasidungog ang maong kalingawan nga kalingawan tungod kay kining akong pagtuo ang Dragon Boat nagsugod gyud didto sa nasod sa China. Salamat kayo kining maong kalingawan kay daghang nalingaw, daghang nalipay ug mismo naapil na ni didto sa Olympic. Naapil na ba ni sa Olympic? Oh. So dako kayong pag-abot, dako kayong pagpalapad muna nga ato kining ipadayon kay daghan pang nakaaghat maaghat nato nga usa di ay kini kadakong kalipay o kalingawan nga atong ikadalit sa mga katawan ug mismo atong makita nga ang atong mga kasubaan sa tanang dapit sa atong nasud mapahimuslan usab kay kun wala ning Dragon Boat dili tingali ni malimpyo ang atong kasubaan
Mahayo ning naay dragon boat kay maapil ang kalimpyo sa atong kasubaon. So salamat kaayo sa tanan. O kining maong dragon boat race karon, talagsaon kaayo kini. Kay walay kasaysayan nga ang kadagkuan nga representante sa gobyerno sa China mianhi gyud dinhi nga uban gyud kanato kay gusto gyud silang mosaksi motan-aw siya. Si Consul kaganiha nangutana sa nagsulti sa ako ngano ang dragon gamay o mata. Giingnan nako siya, insik kana nga dragon. Nangutana siya, ngano kunong gamay ang mata sa dragon, iko insik na nga dragon. So, ina nila ang atong kalingawan, inaot sa duha ka adlaw magmalampuson. Wala ingon nga kinsay mo daog. Ang importante sa inyong pag-apel, pagsalmot ni ini, manalingaw mo, nalipay mo, og labaw sa tanan, tungod ninyo, daghang mga tao ang nalingaw og nalipay. Padayon ta ni ini nga magmalampuson kay mismo ang inyong gihaguan, ang inyong pagbansay-bansay sa pipila ka mga adlaw, simana, bulan, mapahimuslan og mapakita gyud karon kung kinsa gyud ang mananaog. So salamat kayo sa tanan kaninyo sa ngalan sa gobyerno sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Dawata ang akong kinasingkasing ug matinud-anon nga pasalamat ug pahalipay kaninyo. Ang tanan mananaog. Walay pildi ni ini. Ang importante nalingaw, nalipay mo ug naghatag mo og kalipay o kalingawan sa katawhan. Labi na sa atong bisita karon nagikan sa nasod sa China. Sa akong mga kauban dinhi nga kanunay tang magasuportar sa tanang kalihukan sa Chinese community sa Dakbayan nga sa unang higayon usab gitagaan nato og pasidungog giila nato sa gobyerno sa Dakbayan sulod sa 30 ka tuig sa ilang pagtabang pagtubag sa mga naglaing-laing kalamidad ug sa mga batakang serbisyo ang atong Filipino-Chinese Fire Volunteer Brigade. Salamat kayo nga gipungaluhan ni Mr. Sanicho. Gila na namo sa Dakbayan nga gihatagan mo og kahigayunan nga nakita gyud nato nga dako kayo mo kauban pakig-uban kanato sa pagtubag sa tanang mga pagsulay dinhi sa atong Dakbayan. Salamat kayo og hinaot madasigon og magapadayon kanang ang inyong gipakita nga talagsaon og dalaygon nga voluntarism. Tuod dako kayo ng sakripisyo apan mahinungdanon og bililhon kaayo sa tanan kay anaa mo kanunay sa tanang panahon nga adunay mga paghulga, adunay mga kalamidad og labaw sa tanan inyong gipakita ang usa ka matinud-anon kaayong pagpakabana sa pagtubag sa mga hagit sa panahon. Salamat kaayo kaninyo og hinaot Mr. Sanicho karon kay giila na mo sa Dakbayan mosamot pa mo kamadasigon. Salamat kayo og sa tanang nakong kauban sa kagamhanan sa Dakbayan. Unta buot pa kong makig-uban kaninyo, mangayo lang kog pagsabot og pasaylo kay muadto pa ko sa evacuation center sa Barangay Carmen kay adunay sunog na hitabo kaganihang kadlawon. Ako magyunang katungdanan nga makita ko og mismo usab sa akong presensya sa ilang mga pagsulay. Igo na tingali nga makahupay sa ilang kagulanan. O moderitso po ko, mananghid ko ninyo, moderitso po dayon ko sa akong sinimana nga programa nga ang Clarix nga serbisyo sa baryo nga matag Sabado dadon gyud ang kagamhanan sa Dakbayan sa kabarangayan. Mupadayon gihapon bisan adunay mga pagsulay kay ato kanang kaakuhan og mismo naanda na nato nga matag simana nga ang gobyerno duol sa katawhan ug ang katawhan duol sa gobyerno. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat ug hinaot nga kining maong
dako nga kalingawan sulod sa duha ka adlaw, tanan malipayon, tanan mabulokon nga kapistahan masadya og labaw sa tanan, malipayon kitang tanan. Sa katapusan, hinaot nga ang Ginoo kanunay magauban og magapanalangin kanatong tanan. Maayong buntag og sa pag-uswag